guys, taga naman kay kung nabalitaan karon nga nagikog tungod aning module. Ini guys, pang grade 1 na ni ang anak. Dili na yun ako kaya. Lisod yung guys siya. Taga naman nabalitaan nga naghikog tungod kay lisod kayo ang module. Kita nyo ni guys. Puslan man. Dili na ako kaya. Kita nyo ni. Makatuok naman siguro ni. Puslan man guys. Bugo man kay ko. Ang module na lang akong ihikog. Kay bugo kay ko guys. Tuok na eh. Makatuok na ni. Goodbye module. Atay nga COVID.